Gipasiga na ang giilang pinakataas nga holiday tree sa nasod nga anaa sa Tagum City sa Davao del Norte. Ang maong holiday tree na puno sa mga disenyong sea creatures, isip tema karong tuiga. Atong silipon sa report ni Argil Relator. 3, 2, 1! Mabati na gayon ang kabibo o ganindot sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Human gipasiga na ang pangmalakasang 198 feet na gitason sa holiday tree sa Tagum City. Sukad sa tuig 2011, nagkadaiyang konsepto, disenyo o creativity ang gipamalas sa giant holiday tree sa lungsod. Gani karong tuiga, Christmas under the sea ang tema. Busa, lagpas 350 kada-kadaiyang klase sa gipormang sea creatures gamit ang mga suga ang ilang giadorno. Pamaagi na sabkini sa Tagum LGU nga ipanawagan ang pag-amuma sa marine biodiversity. Gipasiga kini gamit ang sobra 100,000 LED rice bulbs ug strip lights nga dunasay 15 lights combination. Ang City of Tagum ning gasto yun ta para na ay kalingawan ang katuang mga taga-Tagum, not only Tagum, kundi dili entero na masilingan ng mga lungsod syudad, mga hideri, just to see our Christmas tree. Libuan ka mga Tagumenyo ug mga bisita ang nisaksi. Busa, groovy diri, groovy dito. Wala gayud nila gipalampas ang higayong makapahulagway sa picture perfect nga holiday tree. Nindot kayo ang atong Tagum karon. Nindot kayo, mulambo gyud tapos ug mga adlaw dadto na ako dira akong tibok pamilya. Every year gyud nag-atubod. Nag-anhi gyud mi banding sa among mga anak. Fun siya, nice po siya, maka-inspired po siya. Tapos dami po balik-balik din ni Everminte. Nanghatag sab ang Tagum LGU ug sa iyong pinaskuhan sa mga cancer patients sa Davao Regional Medical Center nga nisaksi sa maong lighting activity. Gitapos ang programa sa usa ka magkarbong fireworks display. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.